mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagbuminaw Isa man yung mayatag na kumigo. Aw kong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher Malipay. Kaming mga bata. Uutan nga bata. Santissimo, anak sa kulto. Wa ko magdahom nga ikahimamat ko ikaw pagbalik. Human sa paglabay sa daghang katuigan, Pablo Sandoval alias Kolto Diablo. Dili ko mahimo ikalimta ng dapit. Kundi na ko napukan 20 katuig nang nakalabay, Sandra. Ay, Kapitana. Niya ka na basa, Baron, gubton ang kamalinawon sa mga tao ni ining dapita, ha? Pablo Sandoval. Kung mo itong basihan ang mga pangitabo sa kagahapon. Ako ang nahimong biktima sa amahan ni Inday Piring. Kamaoy Kapitan Kanhe ning Baryuha. Ayaw og basula si Tatang Dikong. Kay gihimo lang niya ang iyang trabaho isip amahan sa barangay na itong higayuna. Kalimtan ta ang mga nangagi. Kamantay ka na. Ilabi na kay mamahimo na sabunya kitang managsilingan din sa Baryo Calavera. Karon pa lang gani, nanumbalik na sabsa kong panumduman ang mga paghitabo sa kagahapon. Tuod ay. Niya pabagyapon din sa baryo magpuyo ang pamilya ug mga kaliwat ni Inday Pereng. Si Tatay Dikong, piskay paghihapon, bisan pa man sa iyang katiguangon. Og si Inday Piring, na nikay-sikay nga nag-inusara sa pagbuhi sa inyong anak nga imong gipasagdan. Sa ni Tatang Dikong ang tanan. Wa gilaing mabasol sa tanan mga pangitabo kundili ang tatang niyang Dikong. Daan pagyod ko nga mobalik ka dyan dinhi nining dapita. Gikasulti ko siya dito mismo sa kong opisina sa Barangay Hall, Tatay Dikong. Mao ba? Palihog, sultihiyo niya si Inday Piring bahin ini, Tatay Dikong. Oh, Kapitana Sandra. Si Santissimo, kumusta naman siya, Tatang? Taon-taon na ko nga wa makakita niya. Naalang siya kanunay sa kamalig, luyo sabay. Mutago kon, may makita siya nga laing mga tao. Kaluoy in taon ni Santissimo. Siya ang nagsahod sa tunglo nga alang unta sa iyang amahang demonyo. Ang tunglo nga naangkon sa akong apo, nga si Santissimo, mamahimo unya ka na niyang panagang sa iyang kaugalingon, ug kanang sungay nga nitruk sa iyang agtang, maorsab unya ka na ang mutapos sa kabangis sa iyang amahang si Kulto Diablo. Yan, sakit, may sakit. Ayaw ko pangutan na bahay niya ng sakit, Bay Sarge. Kay sukad masukad. Wa pa kumubatig kasakit.
Sa bisan asang parte sa kulawas. Iya, tira. May sante. Ipadayon lagi na pagputol sa kusungay. Ayaw ka na kunahuna ang daghang dugo nga miagas. Nakita yun ako ng piring. Sarge, gipaputlan na sabdi ni Santissimo ang iyahang duha ka sungay? Oh, unang. Kung saon, talagsaon makailang akong igagaw taon. Grabe ka talagsaon. Wa mo siya buhok na tupihanan, pero naa siya isungay nga kung mutubo na iyang paputlan. Sarge, Di na bagi mabati kasakit. Pareha sa mga siya nato og panit, pero ang nakalahi lang kay masakitan tasamtang siya di yun. demonyo man tuod ang ilang pag-ila kang Santissimo. Apan, malumo ang iyang kasing-kasing. Makamaot siyang maluoy og mainampuon sa Ginoo. Si Baysante tingali ang nailhan ako nga demonyo, pero Diyos nun, nang piring. Gawas niya nang diligid siya makamao nga mubatsyag og kasakit. Wa ka pa'y laing na matikda ni Santissimo, bahin ni anang iyang sungay? Kanang mutuybo ng iyang sungay, kay dili na yun maputlan, murag makabaton siya talagsaon kayong kusog. Unsa? O gawas pag ginananang, no, amin nawa, murag may manglisit nga kayo gikan sa iyang mga mata. Ginoo ko. Pero, dasig lang yun ng piring. Matirang, matibay. Nganong nang hulong kita nining tungod sa dako og halapan kayong lula sa yuta amang kulto diablo. Dako og nahimong kabahin na sa akong kagahapon kining dapita, primo. Nakabantay ka na? Mura. Kagahapon nga lisod ng papason sa akong panumduman. Kagahapon pala. Mao ba? Amang kulto diablo. Uman sa akong kapagyasan ni atong 20 katuig ni kapin ang nakalabay. Napanag-iya sa uban, kining maong halapad nga kayutaan. Apan, karon nahibalik na kini kanako. Imo na sab karon ang panahon. Nibangon kagikan sa imong pagkapukan. Ungo niya, ingon ni ana ang malig-on ug maisog ka supremo. Bangag sa ilong! Gusto ka, primo. Og nini higayon na. Lisod ng pukanon si amahang kulto, Diablo. Unsa imong plano nining dako mong kayutaan? Himuon ko ang unsay kabubuton sa labing gamhanan. Anhi ko tukura ang dakong templo alang sa kulto, Diablo. Nindot ka ng mao nimong plano. Ikahimuot ka na sa tong gisimba nga Diyos nga sungayan. Mahimuot gayod ako sa imong katawa. Malipay ang akong duga. Katawa pa! Tara! Paluduhon ko ang katauhan nining dapita. Og pundukon ko pagbalik ang akong mga kanhing disipulos nga nagkatibuaag. Amahang kulto diablo! Ay, niabot na gyud ang akong gikahadlukan, Inday Piring. Nga mobalik dinhi sa baryo Calavera ang kulto diablo nga amahan ni Santissimo. Tatang Dikong, Si Kapitana Sandra mo'y nagsulti ka nako. nibalik na siya. Si Pablo, nga amahan ni Kulto Diablo. Ayaw na gyud og pada. Kay kaniadto ra ba? Nagtuman ka gyud sa imong gusto. Nilayas ka og nagpaulipon niya tong tawhana hangtod nga napamabdusan ka na hinuon. Tatang Dikong, Ning iyang pagbalik, wa na ako'y igong kusog aron makigsangka kaniya. Tiguang naman ko. Apan ang iyang anak nga si Santissimo, mao ang mahimo niya niyang kaaway kung hilabtan niya kitang pamilya. Yan na din ay atong dapit ang akong amahan nga usa ka demonyo, Mama Piring. o Sante, nibalik ang imong amahan human sa dugay ng panahon sa iyang pagkapukan ni Inindapita. Pinaagi ni Lulo ni Mudikong. Piring. Ug nabalaka ko,
Nga tingali og pugson kaunya niya sa pagkuha gikan kanamo ni lolo nimo. Di ka na mahitabo. Dili ko maampo sa sama niya nga naglihok si Satanas siyang kinabuhi. Santissimo, anak. Anak tuod kong demonyo. Og alang sa mga tao nga hiktin ang panghunahuna usa ko ka demonyo tungod dining akong sungay. Apan ilawom sa kong kasing-kasing na ang presensya sa Dios. Santi. Demonyo man ko para nila. Apan naglihok ang balang espiritu sa Dios nga ri sa kong kasing-kasing. Akong hangyoon si Tatang Dikong nga mamiha nakita ni ining dapita Santi. Likayanta ang amahang kulto Diablo aron dili siya mulampo sa iyahang gibahad kani adto nga pagpanimaos. Dili kita mamiya dinhi sa atong baryo Calabera, Mama Piring. Panalipdan ko kamo kutob sa kumahimo. Ako'y makig-away niya nag-ingon ninyong kulto Diablo nga akong amahan. Santissimo, anak. May mahimo ka kaha nga dugo ka man sa iyang dugo. Apan man naglahi ang among daan nga gisubay, Mama Piring. Daan nga langiton ang akong agianan. Samtang si Ginoong Hesukristo, mo'y akong Diyos. Samtang siya, daan nga impiernohanon, mo'y ang gisubay. Og si Satanas, mo'y ang giilang nga Diyos. Santissimo. Di ko nalagit kanunay ang imong kaugalingon, ma. Kay magpadayon o magpadayon gud ang away ni Lolo Dikong. Batok niya ng kulto Diablo, pinaagi na ako. Dili ko na kini. Langay-langayon. Oras na. Ngalitukon ko na sa pagbalik ang orasyon ni anhing Lolo Butyong nga gibilin niya kanako. Ngot. Ngutikap ngutik. O nga mila as abos. Gutnabig ang ilid ahukam. Ukayar ahukakam. Ukayar alusakam. Ang katingalahang medalyon nga bulawan. Gikwintas na nako kani adtos katapusan namong panag-inkwentro ni Pablo, ang amahang kulto Diablo, ug mao'y nakapukan kaniya. Ni anasab sa akong mga kamot. Apan dili na ako ang mugamit niini, kundili ang akong apo nga si Santissimo, ang anak sa kulto. Lolo Dikong, gipasulob nimo sa kuliog kining kwintas nga bulawan. Mao ka na ang gamhanang medalyon ni anhing Lolo Butyong nako. Og pinaagi ni ana, akong napukan si Pablo, ang amahang kulto Diablo, 20 katuig na ang nakalabay. Lolo Dikong, Why, bisan kinsa mga kamot, ang makatangtang niya na diha si mong liog, Santissimo, apo ko. unsa? Ikaw ang gisangunan karon nga maoy manag-iya nilang gamhanang medalyon ni anhing Lolo Butyong. Gamita ka na sa katarong. Sumpuon mo ang kadautan nga posibleng isabwag sa amahan ni mong kulto Diablo. Ngutikap ngutik. O nga mila as abus. Gut na big ang ilid ahukam. O kayar uhakakam. O kayar alusakam. Ang kawahan ng medalyon. Ang kidlap-kidlap. Nabatsyagan ako nga naay taligsaong iniriya. Nabisud sa kulawas. Daliran ako na memorya ang gihatag ni Lolo. Nga orasyon. Dili ginin ako kalimtan. Maukuno kini ang akong litukon kung may pangayoon ko sa gamahan ng medalyon. Nabala ka kayo ko, Kapsandra. Sigurado magyug ko nga panimaslan niya si Tatang Dikong. Hugta nato ning higayon ang atong pag-ampo, Inday Piring. Lain ako gikabalakan. Kay sigurado gyud ko nga magkaunay og sangka ang amahan ug anak. Inday Piring. Gisango na ni Tatang Dikong ang iyang abilidad ngadto sa iyang apo nga si Santissimo. Kumusta ang imong pagkato gabi? Alagad kong primo. Naginukto ka. Unsa man, ha? Primo. Mayugid kayo, amahang kulto Diablo. Daghan kita og mga lakaw karon. Alang sa pagkatukuron kong templo sa kulto Diablo
dinhi sa baryo sa Calavera. Unya, ang simbahan sa mga Kristiyanos nga ni ani napita, unsa may mahitabo. Papason sa hingpit sama sa gihimo na ko kaniadto. 20 katuig na ang nakalabay. Mao ba di ay amahang kulto, Diablo? Primo. Kita mao'y mamahimo nilang hulga sa ilang kamalaho tayon sa pagtuo. Kay kita, maog yun ang angay nilang alagaran ug ang mga antikristo. Gabalaan mo'y ilang ludhan unya og simbahon. Dako ang pagsalig ko sa imong katakos. Og ligon ko sa akong pagtuo nga mudaog na gyud niining naibiling mga adlaw ang mga antikristo. Umgok! Nuhumgok uka! Wa kami mahimo sa pagbabag, kay ang munisipyo nihatag mangganig building permit nimo Pablo, alias amahang kulto Diablo. Payo kay imong gila ang kamahingdanon og legalidad sa mong proseso. Kapitana Sandra. Mitahod ang barangay sa kabililhon sa balaod. Basta mo follow lang sa rules and procedures. Walay problema na mo dinhi. Amo ka ng tahoron. Sa ngadto-ngadto, muyukbo kamo kanako sa musugot kamog sa dili, Kapitana. Wow. History repeats itself. Saksi ang kinabag-an din sa baryo, Calavera. Nga halos ang tanan niadtong panahona miluhod na og miyukbo sa kulto Diablo. Gawas lang sa kaning kapitan nga si Tatang Dikong o sa ako mga apuhan o kinikanan. Ning panahon kundiin naara kita sa naginapos gabahin sa kalibutan. Angay ka na nga mahigmatas kamatuuran. Unsa? Una-una ang imong pamilya o ang karira ni mo sa politika. Gihulga ba ko nimo alias kulto Diablo? Ha? Ikaw ang nagkinahanglan nako, Kapitana. Dili ug dili ako ang nagkinahanglan nimo. So, how come nga hulgaon ko man ikaw, Kapitana? What a joke. Bakwiun mo man sa makadaghan Pablo alias kulto Diablo. Prangkahan talaga nga wa ko mahadlok ug bisag kamay. Way balhibo sa akong kalawasan ang nanglingkang timaan sa kalisang. What a joke! Kapitana. Sama sa mitaliwan ko ng apuhan og mga kinikanan. Barugan ko ang pagsupak sa kulto. Apan dili ko musupak sa balaod. Pues, talawon talang unya, Kapitana Sandra. Talawon talang unya. May pangindaro na ra ba ang inyong gila nga bayani? Si Tatang Dikong. Ning higayon na. Wanay igong kusog aron makig-away ni mo sa Tatang Dikong. Apan ang iyang apo, si Santissimo mo ay musumpo unya sa imong kadautan, Pablo alias Kulto Diablo. Ha? May apo si Tatang Dikong? Kinsa? Si Santissimo, anak sa kulto. Unsay imong plano karon, amahang kulto, Diablo? Makikita kang piring nga inahan sa kumarang. Mao ba? Ganahan ako. Kanang mo katawag. Nga sa ato pa. Nahadlo ka nga imo unyang ikainkwentro ang dugo sa imong dugo nga kundublihon. Dugo! Dugo! Wa kumahadlo. Aban! Buot ko lang sutaon, primo. Kung unsa ka tinuod, gamoy mamahimo ko niyang kaaway ang kaugalingon akong anak. Unsay imong tuyo, nganong ni aka sa amo, Pablo? Hinday, piring. O ko'y labot ko nanganak ka sa bata nga dugo sa kong dugo o giparako mo siya. Apan nga akong concern karon. Kuno sa katinuod nga ikinkwentro ko siya usaon niya ning mga adlaw. Kay ngano, nahadlo ka kung siya na unya ang mupadayon sa panagsangka ninyo ni Tatang Dikong nga wa mahuman? Wa ako'y gikadlukan kay ako ang pinili.
sa labawng gamhanan. Oh, mao ba? Kung buot mong tiwason, ang wa mato mahuman nga pragsangka, 20 ka tuig na ang nakalabay. Pues, ingnon ko ikaw, nga wa na ko'y igong kusog sa pagpakigharong kanimo, kulto Diablo. Unsa ka tinuod nga ang anak sa kulto, mo'y mo panayon og pagpakigsangka ganago. Pabuta ang kikatakdang panahon alang sa usa ka batan-on nga mo'y makigbatok sa mga sungayan sanghan sa buhing pagtuo sa bugtong ug buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Tingali og nalimot kamo, nga ang akong dugo ang naglatay sa iyang kaugatan. Usa sab siya ka demonyo. Oh, kaliwat og demonyo ang akong anak nga si Santissimo. Apan demonyo siya nga Diyos nun. Dili niyo kapugngan ang buhing dugo sa kulto nga mualis nga ugyod ang dilab sa impyerno sa laktod nga pagkasulti. Ang akong anak, kung si kinsa man siya, mupatigbabaw yun unya ang iyang pagkademonyo. Dili ka na mahitabo. Tuhod kay dili siya dautan. Nagdako siyang mainampuon sa Ginoo. Apan, mas bugat gyud ang dugo. Mao kara ang timanin ninyo. Nga bisan pag magkinaun sa ang kalibutan, anak ko pagyapon siya. Og siya gyud unya ang umabot nga leader sa kulto, Diablo. Dili ka na mahitabo. Kay dili dautan ang akong anak. Ang dugo nga naglatay sa iyang kaugatan, mo'y buhing kabaturan, nga usa siya kaimpirnuhanon, kayawanon man ang iyang amahan. Dili siya yawanon. Dili yawanon si Santissimo. Aha, Santissimo. Mao ka na ang iyang pangan. Santissimo! Tuwa na siya, Santissimo, anak. Nakita man muna ako nga nagsultihanay. Uban niya tutawhana. Ug nilulod ko yung mama Piring. O dito siya nga akong amahan. Oh, si Pablo, ang amahang kulto Diablo. Bibuka lang akong dugo sa kalakot sa pagkakita nako niya. Unsa? Nakita nako ang sihag sa markang krus nga gituan. Wa ko makita. Wa ko mahimamatay nga akong anak kang Inday Piring. Ang ginganlan og Santissimo. Kun wa ko masayop, ang nakita kong batanong lalaki nga nagpahipi, samtang nagpaminaw sa inyong panagsulti. Mao tingali kadto ang imong anak ni adtong babayhana. Nakita nimo siya, primo? Ay sa ako nang giingon nga kun wa lang ko masayop. Unsay pagulagway mo kaniya, ha? Primo? Mayong hitsura, saktos pamarug. Apan may pinutlan nga do ka sungay ibabaw sa iyang agdang. Unsa? Naklaro gid nako. Sungay gyud nga gituyo sa pagputol. Kung mao ka na, usa siya kayawanon. Siya ang sumusunod unya sa kulto Diablo, alagad kong primo. Ang umaabot nga amahang kulto Diablo, si Santissimo. Kuha siya, o himo ang imong sumusunod. O katawa, tagdako. O alagad kong primo, kuhaon ko yun unya siya. Kay ni Asya dini uban ka na to mahiangay. Umgok. Nuhumgok o ka. Akong panigurohon, nga humano niya matukod ang templo dinhi mismo sa Barrio Calavera. May trono na kinialang sa anak sa kulto Diablo. Andam ako nga muyokbo kaniya. Umgok! Nuhumgok uka! Ay, dili na bagay kapugngan ang konstruksyon sa templo nga iya sa mga satanista, Kapitan. Kompleto sila sa papilis. Ug ang building, wasab gi-declare nga templo alang sa mga satanista, kundili usa ka private multi-purpose building.
Nabalaka ko nga tingali og magsamok yun unya siya namo. Hangtod nga makuha niya ang iyang anak. Dili na minor de edad si Santissimo, Inday Piring. 20 anyos na siya, ug may kaugalingon na siyang desisyon. Gisangon ko na kang Santissimo ang nahuman ko ng misyon kay dili na kaya sa akong katigwangon. Siya na ang bahalang mo padayon ug makigsangka sa kulto diablo nga maoy gigikanan nga dugo sa iyang dugo. Tatang Dikong. Kung kampante siya nga makuha niya ang musunod kaniya ang iyang anak, pues nasayop siya. Kay balikon ko gyud ang pag-ingon nga kung demonyo man si Santissimo, apan demonyo nga Diyos nun, dili demonyo nga yawanon. Nakakita ko niya, Baysante. Maila kayo nga maldito siya. Isog siyang klasya sa tao. Demonyo siya, Bay Sarge. Diyan ako makuha niya kininduhan ako kasungay sa kong agtang. Okay. Ipadayo lang ganang imong pagka-Diyos noon, Baysante. Aron dili ka maparihas sa amahan mong kulto nga gigamhan sa gahom sa Satanas. O Bay Sarge, wa na'y makaagaw sa kong pagtuo sa Ginoo. Si Jesucristo lang ang akong Diyos. Ug wa na'y lain pa. Gitukod na rabang templo, bay. Paspas kayo ang pagtrabaho. Adlaw o gabi. Daghan na sa niya ang maligna. Daghan niya ang musunod sa kulto. Tungod sa makatawhanong kunuhay nila nga pamaagi. Sama sa pagtabang sa mga kabus o paghatag kunuhay mga ayuda. Karon bitaw, sa akong pagbiya sa mong sityo, nang lista bay, na ako na ipanghatag nga ayuda ang kwartahan nga Pablo, ang amahang kulto, diablo. Unsa? Kwarta ang gigamit karon sa kulto bay, aron hayloon ang mga tao. Gisakyan ang problema sa kakabus ug ang kahangol sa mga tao na nang ipanghatag nga ayuda. Usa ba kay mahitabo kung mao kanay mohari ang kulto nga sungayan ni ining dapita ug sa tibuok kalibutan? Dili lagi unta ka na mahitabo, bay Santissimo. Dili lagi unta. Kay simba ko mahitabo ka na. Maghugyaw ginunya sa tumang kalipay si Satanas sa impyerno. Ako ang mapadayon sa gisugdan ni Lolo Dikong, Bay Sarge. Ako'y makigsangka sa akong amahan nga supremo sa kulto diablo. Bay Santissimo. Ako nga iyang anak, mo'y mahatod kaniya sa impyerno. Ug markahan ako kapildihan ang marka sa mapintas nga mananap ni kaabot niya sa katapusang mga adlaw. Humana. Dito na ko gikan sa kumbinto amahang kulto diablo. Ang pare, imong gikasulti. Ganahan. Wa na. Nilargo na siya og piyong sa iyang mga mata. Ug unya, nahinanok sa dayon. Wa na'y mumisa sa dakong simbahan, ning lungsura. Kayang ilang pare, nahinanok na sa dayon. Markahi og unang kadaugan, kining gabi una karon amahang kulto diablo. Kadaugan, tungkol kay wa na'y pare nga magmisa sa dako nilang simbahan. Biisay, bagag sa ilong. Kutob sa pare, nga masay ni ining lungsura. May sama anang pare, nga nahinanok sa dayon. Maglibog yun sila kung unsang matanga kinis kamatayon, tungod kay ang gigamit nga hilo. Mauman ang abo nga inalis nga gikan sa impyerno. Mukatawa tagda ko. Sayo ko dito sa merkado sa lungsod. Pan, subo kaayo ang balita nga mo'y gisawan karon og hisgot sa mga tao. Unsa day nahitabo sa pari, mapiring? Naunsa di si Padre Crisostomo? Santissimo, patay na siya nga napalgan sa may dakong pultahan sa kumbinto. Sa Ginoo ko, katarong o kabutan ni Padre Crisostomo, ma. Mao man gani. Atake kuno sa sakit sa kasing-kasing, may finding sa doktor nga may hinungdan kuno sa iyang kamatayon. Tinuod ka, ha? Nahitabo na kini kaniadto
Nahinumdum ka ba ni Anhing Padre Eutikio, ha? Inday Piring. Lolo Dikong. O husto, ang buotan nga si Padre Eutikio. Napalga na lang siya nga wanay kinabuhi sud sa kumpisalan. Mga Piring. Og nasundan tayo kadto sa dihang miabot ang laing pare nga si Anhing Padre Flavio, usa ka pare nga mahuyang. Gipatay usab siya. Apan, way nahinugon kaniya. Way naluoy kaniya, kay daghan siya og biktima nga mga batanong kulitos. Bisan og sa iya pang kabag-o nga na destino. Wa gihapon to'y finding sa doktor nga naghiling ni adto. Apan sa diyang akong gihiling ang patay nining lawas sa morgue. May nakita akong abo, talagsaon nga abo, nga sa akong tanaw, abo, gikan sa inalisngaw sa impyerno. Unsa? Kani adto og karon, susamang panghitabo, nga nagbalik-balik na lang, Santissimo anak, tatang Dikong. Pusto na akong aron dili makita ang pinutlan sa akong sungay. Ug akong susihon ang patayng lawas sa buutan nga si Padre Crisostomo. Ayaw na lang, dinhi ka na lang. Mga Piring. Atong pangandaman ang umaabot kay dominahon na gid unya sa mga satanismo kining dapita. Ilabi na ug walay pari ang atong simbahan. Ay, pastilan! Kalaoy sa amigo itong pare ay basante! Patay na si Padre Crisostomo! Giatake ko rin sakit sa kasing-kasing bay! Gipatay siya, by Sarge. Unsa? Gipatay si Padre Crisostomo. Gituyo sa pagpatay. Bibi, sultihin ko bay. Unsa ba imong nahibawaan bahin ini, ha? Unsa, ha? Bay Crisostomo? Kuyogi ko, by Sarge. Ha? Asa mo tamad to, bay? Basta kuyogi lang ko na ako'y pagkikitaan. Kuha palihog ang ako motor, by Sarge. Oo! Oo, bay, Santissimo! Asa magyud ta? Palungsod ta o pabukid? Pabukid ta. Sa karangbay nga pinuyanan sa Supremo sa Kulto Diablo. Ay, butang eh! Bugres! Ayaw ka hadlok. Kay makikita o makighimamat lang ko sa akong amahan. Agoy! Hadlok ning lakaw to na, bay Sante. Hadlok ko na. Pero bay, humutana ko, bay. Humutana ko. Gipasagdan man ka mo si mama ni mo Piring, anak niya, ha? Bay! Tuwa paingon sa bukid ang motor ni Sarge. Ug nagtuo ko nga paingon sila si Santissimo sa karaang bahay ni Pablo, alias Amahang Kulto Diablo. Unsa kay tuyo ni Santissimo sa iyang amahan, Kapitana Sandra, Inday Piring. Gipasundan ko na to sila sa akong duha ka mga tanod. Salamat, Kapitan Sandra. Muapas ko nila. Ayaw na lang, tatang Dikong, kay nagdumot nimo ang Amahang Kulto Diablo. Husto si Inday Piring, Tatay Dikong. Maglikay na lang ta. Ay, naunsa ba sa buhay? Nang lakaw man lang tong duha, nga wagani mananghit. Kisay niya alagad kong premo. Ang batanon, ang anak sa kulto. Si Santissimo. Niya ang among anak ni Inday Piring. Gipadayon ko siya sa sala. Ang akong anak, si Santissimo. Siya na yun ang miduol ka na ko alagad kong premo. Nalipay kayo ako nini. Nalipay ko. Nga nakita ko ikaw. Naibaw ko nga ikaw ang among anak ni Inday Piring. Inyong anak nga imong gipasagdan. Wa nimo hatagig bili, Amahang Kulto Diablo. Oh, pasensya ka ra. Inaot nga imong isabtan ang tanan. Misihag ang marka sa krus nga natuwa diha tumong sa iyang kasing-kasing. Unsay imong nakita? Ang krus nga timaan sa marka sa mapintas nga mananap ug ang tulo ka mga numerong 666. May abilidad usab siya. Wahangyo ko nimo. Hatagi kami kalinaw. Kaya ano? Gisamok tabari ay mo? Wa man tingali. Palihog, ayaw padayon na ang pagtukod nimo sa templo sa Kulto Diablo ni ining dapita. Urag daghan ka pa og angay masayran, Santissimo, iho. Daghan na kay kog nasayran, bahin sa imong pagkatao. Biyay ang imong apuhan o ginahan. Kuyo ka na ko kay maimo ang kabulahanan, Santissimo. Way kabulahanan nga ikahatag ang gilan ninyong Diyos.
Usa? Ikaw ang labing alaot inig-abot sa adlaw niya sa panudya. Kay ang gahom nga gitugyan kanimo nga impiernohanon dili malaho tayon. Unang panaghimamat pa lang karon nato, Santissimo. Puso pa sa ilun, taon na ka na nang gipanulti ni mo karon. Dili sa nga kong gipanulti. Usa kini kadakong hagit kanimo. Amahang kulto diablo. Santissimo, anak sa kulto. Nagkabantay ka na. Dili ka dawaton sa langit kay sungayan ka. Ang sungay nga ni anak ko karon. Makita lang sa pisikal na akong pamayon. Apanwa sa kong espiritual kay nagpakabuhi kong duol sa Ginoo. Santissimo. Si Ginoong Hesukristo mao nga akong Dios nga gialagaran samtang ikaw si Lucifer kung Satanas. Misay, bangag sa ilong. Huwag ka mamahadlok. Nga dili na makagawas pa ning baya karon. Ang iya na sa Dios, walay luna sa kasing-kasing ug gunahuna ang kahadlok sa kamatayon. Ihatag ko kanimo ang tanang kabulaanan. Kung muyukbo ka lang ni Satanas, og talikdan mo ang inyong Diyos. Dili ka na mahitabo. Ug ayaw hagita ang kasuko sa akong Diyos. Kay Diyos siya nga matuod, ang magbubuhat sa kalibutan. Pues mamatay ka! Ug dadon ko ang kalag mo, gadto sa impyerno! Ayaw ko kahadlok ka. Kaysa nga sa kong bugtong ug buhi nga Diyos, ang kahadlok sa kong dughan, gipapas na og gipulihan og espiritu sa kaisog. Oh, nagkayo ang iyang mga mata. Kalaing tanawon. Ayaw pa butang nga mugawas ang dilaab sa kahayag sa akong mga mata. Mutunaw sa imong kalawasan, amahang kulto diablo. Ayaw gyud kog hagita, ug ayaw hagita ang gahom sa akong Diyos. Hoy, Batanong Santissimo! Ayaw sa bugagita ang amahang supremo sa kulto diablo. Tingali og higabaan ka! Kung doon na may angin gabaan, dili ako nga imong gisalikway. Kung dili ikaw nga miabandonar sa imong kakuhan ako ug sa akong inahan. Apanwa ka na magpasabot ka na hanaw na ang akong pagkabahan. Imo paghapon akong amahan kaya kung dugo mo'y naglatay sa imong kaugatan. Wa na ko mag-isip ka doon ako'y amahan. Wa! Ikaw ug ikaw paghapon si Santissimo, anak sa kulto. Alagan mo siya nga masukanon kayo. Nagpangumok sa iyang mga kamot. Ug ang iyang mga mata may nanglisik nga mga kayong inalis niyo sa impyerno. Kalain niya ug masuko. Si pangdugdog ug kilat nga impyerno hanon. Bauran ko ikaw, Pablo, nga amahang supremo sa kultong diablo. Nga ayaw gyud hilabti ang mga tawo nining amog dapit. Ug ayaw gyud pagpagkasayop ug pasipani bisan kinsa sud sa akong pamilya. Kay magkamatay kita. Timandi ka na. Ipagkatawa mo ako Batanon. Wa pa'y ordinaryong tao nga nakapasipa kinako og sulti ni Ana. Pues, sultihan ko ikaw. Dili ako ordinaryong tao. Usa ka demonyo ang akong amahan. Oh, Santissimo! Oh, ayaw na paglikaw! Santissimo! Laking sulti pa ko kanimo! Huwag ko'y labot o masuko ka! Santissimo! Liwat ka sa imong dikong! Way batasan! Wa kaniya paminawa. Amahang kulto diablo. Nisutoy lang og lakaw. Kauban itong iyang kauban nga didto lang niya gipapaabot sa unahan. Angay ko bang ikasuko? Alagad kong premo. Ang gipakita sa anak sa kulto nga rikarako. Mura, dili. Dili, amahang kulto diablo. Humgok. No humgok o ka.
Nakita gina ko ang tanan, Baysanti. Ay, Sarge, Nakita ko gid ang imong kabangis. Atubangan sa Supremo, sa kulto Diablo nimong amahan. bangis ko kung bangis usab ang ako ikatubang, Bay Sarge. Din ka tugikan kayo, no? Nga, nialis nga sa imong mata, Baysantissimo. Sa impyerno siguro. Kay impyernohanon man ang ako. Pastilansad ni siya, uy. Ako may nabalakas imong gibuhat. Wa kay angay kabalakan ako, Mama Piring. Uy, ayaw na kinyog usba, ha? Santissimo Lizardo. Sarge na lang, tatang dikong, aron mo bu. Ay, pulos ka lang yung binuang, ha? Bitaw, pasaylo ako tatang. Manang Piring, unsaon nga, igo ko nung lisanong sa gustong mahitabo ning akong suod gina kong amigo. May kaugalingo na gud siyang desisyon, Inday Piring. O tatang di ko. Ay, wa gani ko niya siya nunga sa akong pag-ingon nga dili na ko gusto nga ila pagkantong usbon. Tatang, unsa jud ka ang mahitabo kung ikaaway ni Santissimo ang iyang amahan? Tuwa na kaniya ang biltod sa akong kusog nga naangkon ni atong bata-bata pa ko. Gisangon ko na kaniya. Hinaot nga iyang mapukan ang amahang supremo. Aron masanta ang kadautan nga gipakaylap ni Satanas sa kalibutan. Hinaot pa ang tatang di kong. Pero nabalaka lang yun ko. Nga tingali og mudaog si Pablo sa panagsangka. Unya nila ni Santissimo. Ayaw paghuna-huna ni Ana Inday Piring. Sa ligi ang gahom sa Dios. Kay ako, kampante ko nga mudaogin unya sa ilang panagsangka ang demonyo nga Diyos nun na kong apo nga si Santissimo. Tatang di kong. Kila, Amahang Supremo, nahuman na ang pag-layout, no? Nawa mo? Human lagi, no? Nawa. Kita ka? Ha? Amahang Supremo? Nahuman na kayo, nawa. Mga tao ay, nalipay kay sila sa ilang trabaho. O na yun. Nahuman na yun, Amahang Supremo. Gikan karon. Master na ang itawag ka na ko alagad kong primong buktot. Ayaw kalimot nga na. Oh, Master! Tawag ang engineer. Solti. Yaang pundasyon ng pagkatukuron nga templo. Iapil pagmasa sa dakong mixer sa siminto ang mga bata na badlungon sa ilang mga ginikanan. Nga sa ato pa, panakpon sa hilom ang mga bata nga naghatag og labad sa ilang mga ginikanan, Master! Oh, primo kong alagad. 20 anyos paubos. Babay o lalaki. Basta mga badlungon o naghatag og problema sa ginikanan. Imasa pag-apil sa dako kayong mixer sa siminto o ibuhos sa pundasyon o sa dagkong mga haligi ning templo. Matuman akong Master! Lakaw, atuan ang engineer. Pagdali! Oh, Master! Nasuroy ka manggod, Kapitana Sandra. O Inday Piring, tungod kay gi-house to house ko ang matag pamilya uban sa kong mga tanod. Uso da ituod, Kap. 5 ka mga bata na ang nangawa. Gituhuan kini nga gipangkidnap. Mao ka na ang nakapaukay sa katawhan ug sa kapulisan ning atong lungsod. Kasagaran ra ba sa mga nangahanaw, ang mga bata nga badlungon ug naghatag og labad sa sa ilang mga ginikanan. Gisangon ko nining akong apo ang abilidad nga kanhi akong gihuptan kay tiguang nako Kapsandra. Kung mao ka na, lauman ako nga may mahimo unta ka batok sa mikaylap ka kadautan karon ni atong dapit Santissimo. Isalig paghihapon nato sa Ginoo ang tanan, Kapitana. Hugot kapag ampo og yun ang gikinahanglan aron mo ay mapatigbabaw ang gahom ug ang kabubuton sa Dios. Gipatay na nila ang pari sa atong simbahan sa lungsod. Gusto ginyang sakupon kini dapita ug ang mga kalagsa tanang mga tao dinhi. Nano niya? Katugutan ba na unya ka na nato, ha, Santissimo? Apo ko!
Dili gid kana nako katugutan. Misubra na kada siya. Dili na siya makatarunganon sa iyang mga plano ining dapita. Santissimo, apo ko, unsay imong plano batok sa kulto nimong amahan nga yawanon. Lolo Dikong, yatod ko ang iyang espiritu balik sa impyerno. Naanay mga bata nga kalit nga nangawa. Ang tanang mga anak nga naghatag og problema sa ilang mga ginikanan. Unsa? Ang anak ni Eutikia nga babay, 16 anyos, badlungon nga pagkabata, tapulan, laagan, unya kusog mo tubag-tubag. May nakasaksi nga gisignit og mga tawo nga nagsulob og abito nga itom og gisakay sa auto nga itom. Hangtod karon wa gyoy balita. Mga disipulo sila sa kulto Diablo. Nahitabo na sab kana kaniadto. Sa diyang gitukod pa kanang karaang bay, nagipuy-an karong pagbalik ni Pablo. Mausab ang mga anak nila ni Masya nga barbecue vendor o ni Viola nga manginhasay, ni Sigundina nga tiglibod og sudan, o ni Carmona nga tindira og binignit sa may iskina. Pulos mga badlungon ng ilang mga anak nga nangahanaw. Apan ang inahan, manginahan mangyud. Mga diligid matukib sa pong ang kabalaka sa ginikanan nga hintungdan, bisan og unsa pa kabadlungon sa ilang mga anak. Ako nang ilusad ang katapusang hunat batok niya ng supremo sa kulto na kong amahan. Dili na kiniangin dugay-dugayon. Ngotikap, ngotik. O nga mila asabos. Got nabig ang ilid ahukam. O kayar ahukakam. O kayar alusakam. Ang katingalahang medalyon nga bulawan, nilihok ug nagkidlap-kidlap. Andam na kulo. Ug andam na ang katingalahang medalyon nga manalipod ka na ako batok sa amahan akong supremo sa kultong yawanon. Nakita ko karon nimo ang pamayhon kani adto sa maisog nga si Tatang Dikong. Ang way ko kahadlok kanipuka ni Pablo, ang kulto Diablo. Mudaog ka, Santissimo, anak. Mudaog ka, sama sa imong lulo kani adto. Unta, panalanginan ako sa Ginoo, Mama Piring. Lolo Dikong, Kap Sandra. Bisante, awal gado. Itobo nung sa imong sungay. Saman, di na mo pagrainan kana ba? Kuno ba? Kuha gamay ba? Dili ba, Sarge? Kay isak bang ko kini sa demonyo na akong amahan. Bay Santissimo. Tana sa construction site, by Sarge. Ug andama ang imong kaugalingon alang sa mahitabo nga gubat tali nako ug sa amahan akong kulto sugod ining adlaw. Kumusta naman diya sa construction site, ha? Master, ulam na kanang kong mga haligi na kompleto ng buhos. Og sumatang haligi imi. Usa ka lawas sa bata nga badlungon sa ginikanan ang yapil og masa sa kong mixer sa simento og gisagol sa pagbuhos. Kana, pagray gusto ko. Nasundo ninyo ang ako mga instructions. Bagag sa ilong. Mao gina. Tungod kinasayod kami, Master. Nga dakong kalapasan ang dili na mo pagsunod sa imong mga kamanduan. Gok. Nohom ko ka. Gok as muli agutilo. Nohom ko ka. Gok waya nakayak duo. Nohom ko ka. Gok pisno nakigang ihagin. Nohom ko ka. Paibaw lang unya, kung pananglit dunay mo siya ok diha sa atong dakong proyekto. Alagad kong premo. Oh, Master! Ang imong tingog, mo'y masunod diha subay sa kong kamanduan. Kay ikaw ang tuon akong kamot. Ikaw si Primo, ang alagad sa Supremo. Bangag sa ilong! Kapitana, alam mong mga anak nga nagawa. Tabagin kami nga magkaplaga na mo sila. Huwag pa kami kawaling paglaom nga buhi pa sila. Tabagin kami, Kapitana. Nakasabot yun kay ko sa inyong gibati isip inyong inahan sa barangay. Nakasabot kaayo ko. Mangita tao paagi ni ini, ha?
Ang akong anak, bisan og tapulan kay itong kapitana, bisan og dako kay itong kaon, unya, cellphone rang kanunang giatubang adto, pero mahal ko kay taon to kapitana. Katong anak pud nako kapitan na, bisag musukol to namo nga iya mga ginikanan pero pinangga kay taong to namo uy. Ug di na ko madawat kay may daotang mahitabo niya. Ang atong kapulisan o mga kadagkuan sa lungsod, naingon og nahipnotismo sila sa unsa manggahuma ang niya karon sa atong dapit. Og dili gayud kita magpakawa sa atong paglaom kay ang apo ni Tatang Dikong way ko kahadlok na mutabang kanato bahin aning problema ha. Si Santissimo Kapitana, mutabang siya? Oo. O magpasalamat kita kay naa sa habig sa kahayag ang iyang kasing-kasing nga Dios nun. Tabangan kita ni Santissimo, ang anak sa kulto. Magampo kita. O ba na nato kiniughugot ng mga pangaliya sa aton Diyos nga labawng gamhanan. Manduan ko kamo! Hununga karon gidayon ang pagtrabaho ni dakong templo sa kulto. Santissimo! Masangkog yung naman kulto Diablo ini mo gihimo karon. Mao ka na ang gusto ko mahitabo nga masuko siya. Gihakit ko ang inyong supremo! Unsa? Mao ka na hitabo karon din sa construction site, master. Nga mahadlok ang mga tao kay duha sa ato mga ekipo ang giyano lang niya pag-alsa niya gibunal. Guba kay mga bakoy ug ang daggong mixer simento. Nahimo ka na ni Santissimo. Ay, kusgal ka siya, master. Nga sa bayangay nung buwato na. Muna ko! Mag-anduhay kami ni Anang Tawhana. Abahan batok, anak! Demonyo batok, demonyo bangat sa ilong! Amahan na mo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka na mo ang imong kingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Kining akong espada, nga ang gisubo ini, mao ang inalis nga nagbukal nga sopres impyerno. Mao ang mutapo sa imong pagkaway hinungdang pag-arak Santissimo. Ngot. Uy. Gotik kap ngotik. O nga mila as abus. Got nabig ang ilid ahukam. O kayar ahukakam. O kayar alusakam. Ang damhan ang medalyon ka nang naas iyang dukan. Mikidlap-kidlap kini. Ug naay talagsaong enerhiya. Kami suod sa imong kalawasan. O karon dayon, mamahimo kang abog ug abog kasab nga itambog ngadto sa impierno. Santissimo! Aniya? Ayaw! Ayaw! Sanguinis, dugo sa imong dugo. Apan mo'y may tapo sa imong kinabuhi. Si Santissimo, ang anak sa kulto! Ay, salamat sa Diyos. Nga di lang kay imong napukan ang bangis ug lampingasan nga kulto Diablo. Nahanaw pa yun ang tunglo. Gagikaluhan nimo sa imong pagkatao. Mama Piring, Ay, pastilan. Normal ka na yung tao, Santissimo, apo ko.
Kanindot inigigasa karon ako sa Diyos, Lolo Dikong. Bay Santi, nawa na gid ang duha ka sungay nga naa si mong agtang. Dungan sa pagkahimong abo sa amahan mong kulto diablo. O bay, Sarge, og malinaw na kining dapita. Salamat sa Diyos! Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O kini mga bata makasama, natapos kong aso ninyo ni Simanaw na nga naguluhan. Santismo, anak sa kulto, din nilang ta. Mga aso ni Kuya Guliat, kinitanan sinuwat ni Kuya Marvin Caballero. Ang atong umabot konsyal di Asilian. Unya ang atong directress si Ate Martes Parbal Boris. Ang atong spinner, ang manager sa Bien Aqua, si Kuya Joel Vince, ang atong soundman. Ang tagiya sa Bangisinaw Dishwashing Liquid, Kuya Ricky Bangis Garing. Kring na siya, kring. Oy, kung adi ay kanang naani sa kargado, naani sa luyo sa Panimay Audo, Ace Medical Center, to adito ang Panimay ni Kuya Ricky Garing, na dito ilang laboratory sa ato ang Bangisinaw Dishwashing Liquid. Unya sa ato ang sa pangalan ni ang ato ang audio editor way lain ang ato ang si Kuya Lloyd Gabiana og ingon man Randy Tayad og sa ako ang Sir Ariel Bangkaw ang tag-iya sa King Building and Roof Installation naani sa Babag 2 Lapu-Lapu City. Nya kini tanan talit kanato sa RMN Drama. Butan nga bata, ni tatay mo tuman. Ang puta